paitan na pizza kuwanan ng mga tawanan tambay dre. Mga kabae. Sus, magtambay dre, di ka manilig. Sus, nga nataran mo, grabe nataran. Grabe ka hugaw. Sig tambay na kita wagi. Wagi ko una panilig. Saan mga tao ng tawanan ko. Sus, nauna pa itay kilo dre. Ah, paita. Anhin mga tambay mga mag-aray magbibigin ko niya dito ko hunag panimpyo. Pakol na ako ning kumpang sinhig. Pare! Oh! Pilhig lagi! Ay, saan? Tapot ko pre, hugaw ko na pita pre. Sigaw-yaw! Agang niya, bingko rin pre. Eh, mahumanok! Tapot ko pre. Wow! Saan kayo mga Mga! bingko na pita pre. Wagi, limpyo pre. Ako lagi nag-limpyo na pita pre. Ano balay? Kiyohan na ni Moron! Ikaw ang mahugaw na sad! Ah, usaw mo na pre. Ganahan ka. Nana di ka hugaw sa inyo pre. Kahil na lang hugaw! Nani di ko pre. Nakabawa ko ito sa namumuho ko sa kabuok sa Magtagay ta pre! Wow. Di ko mainom pre. Salamat ka pre. Tulog lang. Samantawang ka Di eh! na yung mainom. Di. Tagay na ba? Di na yung mainom pre. Sunod lang po pre ka ng kondisyon ng lawas. Amo chat ko, balik ko na Ah, tika! sige, sige, salamat. Ah. Sunod lang pre. Ay, yan po. Di ka matas sa baho ko. Yan karo ko. Saan ka mo siya ha? Sus, sus. Ah, hindi sus ka na. Tara, bisita mabuti ba? Ay, ay! Anak, si Taklong. Okay na. Nara sa bayan, importante nga kita malimpyo nga itong kuwan. Buranan, ataran. Woo! Ha! Sa! Ngayon, hoy! Sige na. Ana. Kuhan ko muna. Pre! Oh! Pre! Hindi pa sa kong pre. Sami siya eh! Sige, sige! Sama lang pre. Sama lang pre. Una yan lang pre kay kung kondisyon ko mo. Kondisyon pre. Ligri kami ito pre! Bujuki mo ito pre! Uso? Oh, dupa ko de. Bujuki niya! Sige Banda ba? Kay ako pre. Bisig sa baho ko. Precious! Hugaw. Hugaw! Kung mahugaw na yapon mo ayaw ni! Oo ne. Mga upo kay, mga upo. Wabi, usaw, gabai. Ita ni pre. Sumuntan! Sinsilig! Nami mo tagbalay mo na manilhi ko eh! Silap, gano'n na. Ang dabra, magbunta ako. Dali ko man to! Okay, go. Sunod lang. Balikon ka! Oh, balik ka. Sulat! Sino ba? Gigi, gigi! Balikon tika! Balikon tika! Sige, aha ko nito. Pagdi sa wag yung karong unang pilinig mga tao dito. Puyan, kaila. Kuha ang bulibulbul nito eh. Ang mga bata, mga rin, ang luoy, puta. Pag ano, mga slide na po eh, bildo nagabuwak. Kani mga palahubog rin. Ito, mawa, mga naon, sige, panguli mo butilya. Mga buwak, panguban. Nga, di, padaplin. Pare! Sala pare! Ano? Dua am jigip-jigip apa katulo na ni pre! Ipasa ko, pre. Kapuya si Leo na ba ito akbang? Lasa ka, pre, ha? Kasi kasi pas! Ako, pre, inanti ka, pre, nga di sa kuminom karon. Ay, ito o, magkayo. Gagahin mo ulo eh. Muklo ba? Eh, pagbungod ko dito na mo inong tao. Pugso ni ko ni mo. Pugso! Buwang ka. Ay, buwang ka.